Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Macho, Guapito. Sunog ay nagsunog! Sunog! Nay, way sunog, nay! Taka-taka na gid ka, oy! Ay, nakinasingit man ka! Abi ba na kong sunog? Ay, wala lagi sunog! Aw! Aw, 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 aw! Wadi ay! Aw, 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 wadi ay, wadi ay! Aw! Balik lang kong talagay! Ay, kalain sa akong kitang ko. Dagang mga puyangan nakilaka. Ug niga ko silang tanan ako. Usibot ipasabot ato. Unsa ka? Hala no? Kabatis mong damgo, Carms! Lo? Nindot hinuon bayot. Wa? O sabi na kanindot nga, kita mga magkagakos daghang mga babies o niya nagkadugo. Sabi kanindotan na. Hoy bayot. Sabta ang mensahe o hubad sa akong damgo. Mga babies nga nagkadugo. Dili ba? Gusto ko makuha kini bata nga niya sa akong sabakan. Pasabot sa akong damgoyot. Makuha gini bata. Hala, Carm. Uy! Dili ka mahadlok gabaan, anak. Dili. Kay gusto na ako. Nga wa miyang dumanan sa amahan ining bataa. Uy. Gikasilagan ko siya yot. Dili og dili ko kinkalimtan hangtod sa akong lubnganan. Nang duluar. Ini ko man magpanglaban ng ikaw nalang sira og lock sa gate ng Kay mo ato na akong parlor. Ay, no problem. Sige, iking bending. Ay, time pa di. Ay. Unsa man? Ihatag na nakundaan ang imong suhol sa paglaba, ha? O dara. Ay! Dara. Hala. Samalat ini iking, ha? Samala. Wait pa yan, uy! Nang dulor. Sige, ato na ko. Oh, Ay, akuan ka ng tuwa di ay, nang dulor. unsa Bantay na man? sa Camila, ha? Way, Bantay. bantayan. Bantay. Ay, dili na bata nga angay kung bantayan iking, ay. Pinaunsa man, uy. Bantay taon na bayot. Ay, nga no, ay, bayot. Ang ano man Giatim- yot? Giatim niya pakuha ang iyang gimabdus. Sana? Aghas, ang bata. Aghas ka? Oh. Ay, sa kahig manok nang kang iyang gimabdus Carmela nang. Hala. Ay, siyempre, ay bata yun da, why? Ay, gi-attempt niya pagkuha ang bata. Aten. Gi-attempt. O, lagi! Sigbalik. Gi-attempt. Gi-attempt. Gi-attempt! Unsa nang gi-attempt iking? Oh. Bayot! Diyan ka ng dolar, ay! Unsa di ay? Pag internet, Ha? Google kung sa nang gi-attempt ka po. Hala. Ay, tempa. Gi-attempt. Ay, maadto ko sa internetan nilang Lorena pa kanya. Mangutan na ko niyang unsa ipasabot sa gi-attempt. Human na kag panihapon. Humananay. Mahimo bang magsulti ta, Carmela? Kini di ay, nag-unsa man di ay ta. Samday ni atong gibuhat, nanganta ta. Ay, maayo kay kaana siya. Nga naman di ay, nay. Sa may atong panagsultihan. Nakasya ka sa Ginoo. Ayaw usbi ang imong sa pinaagi sa pag-attempt nimo sa bata. Oh, kisa may nagsulti nimo, anak, nay? Dili na kinahanglan kung kinsay nagsulti nako, Carmela. Kay nga naman, ha? Nga nung imong manggi attempt og pakuha ang umaabot na kong apo. Ngano? Ngano? Ngano
akong anak. Kay dili ko gusto na nga makainom-nom ko sa iyang amahan nga nagpasakit o misamad sa akong kasing-kasing. Walabot ang bata, Carmela. Wa! Do, nanay! Ganun nitubo man siya sa akong tiyan. Dili ko makadawat nga mapaangkan ko, nay. Dili ko, nay, dili! Hoy! Kasama ba ninyo? Hello, oy! Ay, Carmela, mga bata na oy nanaygon kay hapit ng Pasko. Pasag din na sila. Ay, sensiyo ray katapat ng mga bata. Way lami ang Pasko para na ako na Dolor. Nga naman, way timpla. Ipaw na ka na yung anong way lami. Kaniya, oh. Nida ko og maayo ang akong tiyan. Huwag yan makuha ang hinampak. Ni kapit og maayo. Sa kung sanali akong gitumaron, makuha siya pero huwag yan makuha. Way lami na ni akong kinabuhi na Dolor. Way lami! Carmela! Senior Santo ninyo. Ni Anyor. Nagluhod ko nga nagpaingon sa imong altar. Nyor, muhangyo ko nimo. Mugawas man ang akong apo pohon. Ayog pasagdi ang bata, Nyor, ha? Gipakuha unta siya siyang inahan pero nikapyot mangyud og maayo. Wa mangyud matagak, Nyor. Gusto gin ng bata nga makakita siya unsa kanindot sa kalibutan. Kung dili man ganahan niya ang iyang inahan, Senior Santo Niño, ako'y bahala nga maatiman niya, Nyor. Kutob sa makaya sa akong lawas, ako'y mugaman ng bata. Hatagan ko siya sa akong pagpangga. Ay, kumusta man ang imong gibati, Carmela? Bati kayo. Sakit kayo nga akong tiyanay. Nga dog may enter? Ay, sorry. Sorry, joke ra to ha, joke. Nay, Dolor, sakit na gid kayo akong tiyanay. Kay! Tana mo sa ospital. Asa mo duwa? Kamoy mga naga ako man. Hoy! Bayad. Hunang ragodan ang sige ni mo paso-paso. Balik sa agi. Dito. Ari. Nalipong kong tanaw na mo. Absag din lang ko kung ato ko dito, balik ko diri, Ay, ang gumoy. Gikuyawan mo kukulan Dolor. Ay, yatis ra. Nga nugong gikulbaan man kuno ka. Ikay amahan sa anak ni Carmela. Ay! Show din taon. Mala ka ng Dolor. Kaluod ka ha sa mga kanang mo-zir-zir ko girl, no? Hala bayot. Uy, nga nung wa pa may doktor nga may gawas di ang kwarto ha bayot. Di tingali mga anak ang doktor. Basig wa pa ng anak sa Carmela. Hala no. Ay, pero yot. Nayut-yut karon. Kanang yot. Kaniha na siyang gisudi ha ba? Siya ro naman sad no. Ay, sila ni samot mo ang kung kakulba. Ay, nga gibati ng Dolor. Ngano ka sa nga? Wa pa may bigawas ka, doktor. Ay, Senyor Santo Niño in taon. Luwas ang kinabuhi sa akong anak. Ingon man ang akong apo. Ay, pasilan ka ni doktora dugay ng anak. Ay, pasilan. Ikaw sa kamang anak ng Senyor doktor. Santo Karon. Niño. Doktor. Sama ko. Hilom yot. Sitiat ko da. Yot ampo. No! Yot. Ay, sige, yut. Hala. Ang mga doktor man to. Ngano kang maingon man silang. No! Ay, pasilan mo ng Dolor. Ay, ako may imo pagkutanon ka. Kita man duhang nagatubang din eh. Tanda, magsusi, tanda! Tanda!
Himsog ang akong apo siya. Oo. Iking bendeng. Ano ka, ano nga, gamay naman kayo sa hinilakan. Di man siya dakog tingog. Ano ka na nang no? Ay, bitaw. Hinsog pero. Hinsog pero. Pinoy ang iyang kolor. Kolor. Oh, makaigo nig mga foreigner. Ginagala pero lang. Balag dili tagas ang kuya mo'y. Ha? Basta kumpleto lang. Ang kuya mo eh. Ang kuya mo. Mau kita ng dollar pero. Love ni nako ang akong apo. Iking bendeng. Pero. Kapag naman ang dollar ay. Ang- Di ba kung mo pati waso sa ang- mo isusulti ko. Tapos ko kospiro. Ha? Hay, doon na di kay gusto isulti iking bendeng. Ah, Saan man na? doon na pero. Nay? Huwag ka makapahilo man ng bataan, ay? La. Ay, maayo di ay ni anak ka, Carmela. Oh, patutya siya ni, patutya kay basi gustong mo sop-sop sa imong yotorts. Yotorts. Dako na kay ng yotorts ni mo. Dagan nagson nga gatas. O, sige, patutyo, Ay, patutyo, patutya siya, patutya. Delikadong matutso ng bata. Wah. Sag din ang bataang mamatay, uy. Kanila, uy! Unsa makakmay? Unsa? Sariya pa na bata si mong tiyan, no? Gusto ni mong patsyon. Mauna. Karong nga natawa na siya, imong yapong patsyon? Mauna. Oy, girl! Ang gaba! Dili ba magsaba? Mauna. Ayaw kalimutan na! Mingaw na ang palibot. Si Nanay Dolor nakatuog na nga nagtupad sa bata. Nabutang ko na sa bagang ako mga sinina. Pasaylo ako, Nay. Apan dili ko makadawat nga mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi. Magpalayo ko ini dapita. Muadto ko sa dapit nga way nakailan ako. Manaon ako. Maghinay lang gid ko aron dili makamata si Nanay Dolor. Ikaw na'y bahala sa imong apo, Nay. Dili gid nako makaya nga moatiman niya. Carmela, asa ka paingon? Patay! Nagkamata si Nanay Dolor. Asa man ka nagdabag, ha? Asa ka, Carmela? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!